Hi guys, among banding ni mama magtahi mi og trapo. Tabangan ako na siya kay nalambot yang talon. Pero kay wala man ako naayo, tutlon lang daw niya. Nilakaw siya na siya gikuha. Sakit daw yung hawak kamay. Gihan kay ako mama matahi. Umubuhat ani mo daw ni yung negosyo dito. Pag wala siya lingaw, mauna yung ginabuhat. Tuon taong tahi-tahi. Di manong nga tahi sa trapo. Kalingawan og wala siya lingaw, mauna yung trabaho ni mama. Kasi try nyo guys, akong tingog kay murag paos jud. Dili jud lali magtahi guys, ay sakit sa likod. Ana siya bro, nagkatawa mi ni mama kay akong ati ana nangasaba sa iyang anak. Kay kuno ang princess daw sa TV nagalingkod daw siya daw ngano daw ginasugo daw siya. Nahimuot mi ni mama. Princess lagi daw siya o niya ngano daw suguon siya, dapat daw ang princess maglingkoda ra daw matanaw TV. Ano siya nahimuot mi ni mama na minaw. Moment na po ni mama banding. Paspas jaho akong mama kay siya anad mugod siya kani burag akong pag-type kaning aho jaho buhulano ba try lang yun. Ugihan kay ko dali paspas kay ko magpasulod og tanod ha. Dali ra kayo sinsyahe nyo guys kay gipis lang ako o inako ni nahuman kay nangaligo man ni og busay. Nagtiwas ani ako mama. Pero overtime man ako ni guys ha. Overtime man ako ni kay wala man amo ni nahuman dong adlaw. So gitiwas na ko pagkaugma. Natuog siguro ko guys mga alas 11 na kay nag-overtime ko kay nagtuo ko nga mahuman ako ni sa dihang ikapoy. Nagiubo ko ana guys, nagtapad ko jud tubig, nagtapad jud ko kay grabe kakarat sa kutukunan Ginoo ko. Subaw Israel. Ano siya, paspas kunuhay ko pero wa na akong tudloan na nangapanit na. Kani laging ditaan na dog tahi-tahi. Nakatahi lang ta kanang gagmayng gisi sa sinina, short. So kini ak mama kay gikubala na daw siya sa iyang sige tahi-tahi. Ugyan ak mama, uy kapoy na ko ana. Kita na ko sa akong likod. Igang pa jud kayo. Uy hangin. Kasi siya guys, murag siksik kita diha ka nagpa-short at igang kayo. Paspos ko na tatiwas ta. First layer pa gani na ha. Ikapoy na ko. Ako po kahuman sa first layer. Ako mama nakaduhan na. Paspas jaho akong mama ba. Mana siya guys. Dili jud lali magtahi og dimano. Diha namay bisita si mama diha nga time. Natoy ni anhang ang lalaki kay nangutana ngano daw walay agas. Kay walay agas jud guys. Igang pa jud kaayo. Nadoy giayo ang kuan taga basiwas ko. Muna siya nagtiwas o. Nag-start na ko sa second layer. Pero ako mama hapit na po mahuman. Gusto kayo ako mama matahi ako. Love you mama. Tusok akong tudlo sa dagong guys. Gamay pero yayay ngul-ngul eh. Nagdugo jud siya. Balik na punta bisan wa nang tudlo. Haplos na siya. Ay lagi litaanan og tahi. Kana brag padung na ko mag third layer ani. Pero ahong mama third layer na. Bye guys. Undangon sa